Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang grasya sa tong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsuon, maayong buntag na tong tanan. Hining sa iyong kaadlawon, atong gibuksan karon ang tradisyon sa Misa de Gallo, usa ka espirituhanong pagpangandam alang sa pagsaulog sa Pasko, uban sa mahal nga Birhen Maria. Sa itong pagsaulog dining santos nga misa, atong sangpiton ang iyang gamhanan o inahanong pangaliya, labi na alang sa nakalailaig mga pag-ampo nga itong buot ihalad ngadto sa Dios. Sa labing maluluyon ug mahigugmaon nga Dios, pinaagi dining santos nga misa. Ato karong hinulsulan ang atong mga sala aron mahimo kitang andam sa pagsaulog dining santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadun unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios didto sa langit.
magampo kita. O makagagahom nga Dios, paunhi ug pasundi kami kanunay sa imong grasya, aron kami nga nagpadayon paglaom sa pag-abot sa imong anak, matabangan sulod din ang kinabuhia karon, ug makadangat usab sa umaabot nga walay kinutuban. Kini among ipangayo pinagi sa mong Ginoong Hesukristo imong anak, buhig hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Nagingon ang Ginoo sa iyang katawhan, sunda ang hustisya, ug buhata ang matarong. Kaysa dili madugay, luwason ko na kamo, ug ipahala ko ang akong katarong. Bulahan ang tao nga nagbuhat niini sa kanunay, ug magtamod sa adlaw igpapahulay, ug dili gayud magpasipala niini, ug dili usab magbuhat ug dautan. Ayaw tuguti ang langyaw nga nagsimba sa Ginoo sa pag-ingon. Gihinginlan ako sa Ginoo gikan sa iyang katawan. Ug ayaw usab itugod nga moingon ang nyuno ko. Sama ako sa patayng kahoy. Ang mga langyaw nga miduol sa Ginoo aron pag-alagad kaniya, ug nagtamod sa adlawng igpapahulay, ug nagtuman sa iyang mga sugo, panadoon ko sa balaan kong bukid, ug lipayon ko sila dito sa akong templo. Ang ilang mga halad sinunog, ug mga halad inihaw, dawaton ko dito sa akong halaran. Kay akong templo, nganlan magbalay alampuanan, alang sa tanang katawhan. Ang Ginoong Dios nga nagtigom sa mga nagkatibulaag nga mga Israelita, miingon, aduna pa'y uban nga akong tigumon, walay labot ni adtong natigom na. Ang pulong sa Ginoo. O Diyos, magdaig unta kanimo, ang tanang mga nasod. Kaluyan unta kita sa Dios, og bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawo. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Maglipay unta
kay nagamando ka sa kanasuran, diha sa kataro. Imong agakon ang mga nasud, dinhi sa yuta. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Diyos. Ang tanang kalungsuran, magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Diyos. Ug ang tanang kautlanan sa yuta, mahadlok unta kaniya. O Diyos, magdaig unta kanimo. Ang tanang mga nasud. Ang Ginoo manaa kaninyo. Kinutugikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Juan. Si Jesus miingon ngadtos mga Hudiyo, gipadala ninyo ang inyong mga sidugo ngadto kang Juan, ug misaksi siya mahitungod sa kamatuoran. Hinuon wala ko makinahanglan sa pagsaksis mga tao. Gisulti ko lamang kini aron kamo maluwas. Si Juan sama sa suga nga nagsiga ug nagdanag, ug ikalipay ninyo ang pagpahimulo sa makaliyot sang kahayag. Apan may nagsaksi mahitungod kanako nga labaw pa sa gibuhat ni Juan. Ang mga buhat nga gipabuhat kanako sa kong amahan, mao ang nagsaksi mahitungod kanako nga gipadala ako sa amahan.
Mga igsuon ang ebanghelyo sa Ginoo. Sa makausap pa maayong buntag datong tanan. Mga igsuon alang sa itong pagsaulog sa Misa de Gallo nining tuig sa Jubileo 2025. Ang simbahan nag-awha kanato sa pagpabalandong sa lain-laing aspekto sa usa ka sinodal nga simbahan. Tingali nining mga panahon na sa gitag kadungog nining mga pulong synodality, sinodo, or pagkasinodal nga simbahan. Tingali atong balikon, unsa ka dito ang kahulugan no sa pulong nga sinodo. Actually, mga igsoon gikan kini no sa duha ka pulong nga Griego, sin ug hodos. Sin meaning uban, ug hodos ang kahulugan niini dalan. So literally ang kahulugan niini kauban diha sa dalan. Or pwede sa tingali no, kauban sa panaw. Ang gipasabot niini mao ang atong pamaagis pagkinabuhi isip katawhan sa Dios nga nag-uban ug nagkahiusa sa tong pagpanaw diha sa usa ka dalan paingon sa Dios. Ug kining maong dalan nagsubay sa pamaagi ug pagtulunan ni Kristo. Kung nakahidumdum ang mga igsuon niadtong Nobyembre 30, 2025, unang Domingo sa Adbyento, gipahinumdumin kita sa tong arsobispo sa Sugbo, Most Reverend Alberto Uy, nga kitang tanan padayon nga gitawag sa pagpuyo og usa ka sinudohanon nga simbahan pinaagi sa paglusad sa 9-year pastoral plan from 2025 to 2034, journeying together as a fully alive church. Nining unang adlaw sa Misa de Gallo mga igsuon, mamalandong kita karon sa tema usa ka simbahan nga namati, nagpatalinghog sa tigog sa Dios ug sa pagbakho sa katawhan. Usa ka simbahan nga namati, nagpatalinghog sa tigog sa Dios ug sa pagbakho sa katawhan. Mga igsoon sa atong pagpadayon sa atong sinuduhanong panaw isip simbahan, kinahanglan di ay kaayo nga atong palambuon ang atong katakos sa pagpamati. Samtang mamati kita sa Dios, pinaagis pag-ampo, kinahanglan nga kamausab na kita mamati sa mga pagtuwaw sa itong mga kaigsuunan. Mayo unta nga makaambo kita nga diha sa itong panaw padulong sa Dios. Wala ginta mag-inusara. Naglakaw kita kuyog sa tibuok katilingban. Ang atong mga pagbasa karon mga igsuon, nagtudlo kanato sa lain-laing mga aspekto sa pagpamati gikan sa Kristohanon nga panlantaw. Una, ang pagpamati isip sinugdanan sa katarong. Meaning makaangkon kita og usa ka matarong nga kinabuhi, makapaimot kita sa Dios pinagi sa itong pagkinabuhi kung unas tanan sugdan nato pinagis pagpamati kaniya. Pagpamati sa mag-iisip nga kabus ug walay luna diha sa katilingban. Pagpamati nga naghatod sa pagsaksi. Unas tanan mga igsoon atong sugdan kining pagpamati isip sinugdanan no sa katarong. Ang atong unang pagbasa karon gikan ni Propeta Isaías, naghatod kanato sa hagit sa Dios. Puy-i ang katarong ug buhata unsa ang matarong. Mao kini ang mensahe nga gihatod sa Dios ngadto sa katawhan sa Israel nga nagsugod sila kinabuhi sa Jerusalem human sila murag mabungkag ug mabihag no gikan sa gamahanang kingharian sa Babylonia. Iyang gipahibangnuan ang katawhan nga dili lang igo ang pagtuman sa balaod sa adlaw ipapahulay. Sama usab ka importante niini ang maayo ug matinud-anong pagtagad ug pagpagkirelasyon sa ato isig katawo. Ug bisan sa kalisod sa ilang kahimtang ug sa kakulang no sa pangulo ug magtutudlo nga magiya kanila,
Gipangayo sa Dios kanila nga dili unta nila hikalimtan ang kapililohon sa pagbuhat sa matarong. Mga igsuon, nindot atong maamguhan nga naamgo sa katawhan o nadawat sa katawhan kining maong Dios ng mensahe. Tungod kay namati sila sa tingog sa Dios diha sa ilang mga konsensya o tanlag. Sumala pa sa tungo ng pagbasa, ang tingog sa Dios kanunay nga nagtawag dato sa pagkamatarong, sa pagkamatinud-anon, ug pagkamatinud-anon sa atong kasabutan sa Dios. Ug kining maong mensahe dili lang alang sa Israel, alang kini sa tanan nga nangita sa Ginoo uban ang matinud-anon nga kasing-kasing. Usa kanindot ka pahinumdum mga igsuon nga hangtod ay karon ang Dios padayon nakiistorya kanato ng iyang katawhan. Wala muhilom ang Dios human sa pagsulat do sa katapusang libro sa Biblia. Ang Dios sa nagkalain-laing pamaagi, padayon nga nakiistorya o nakahatod kanato sa iyang pagtulunan. Unya usas mga kahimanan nga gamiton na sa Dios, maong atong konsensya. Munang importante kay mga igsudo na panahon, maghilom ta, no? Adunay kahilom nga atong masinati aron mas mulanog atong mabati ang pulong sa Dios. Ug aron mahimo kitang simbahan nga kanunay mamati sa Ginoo, matud pa importante kay nga kamao kita magampo ug mamalandong sa dili pa kita mohimo og desisyon. Ang nakanindot ay mga igsuon kung kita maampuon mao nga magtabang kini kanato nga maghuna-huna sa kaayuhan sa uban ug sa dako nga katilingban. Ug dili lang ang atong kaugalingong kaayuhan ang atong huna-hunaon. Kaysa pagkatinuod lang mga igsuon, ang tingog sa Dios mao gayud ang magpahinumdum kanato sa atong misyon. Isip Kristohanon ug isip dako nga simbahan. Kung nangandoy kita nga mamahimong matinud-anon sa atong mga Kristohanong responsibilidad, tingali isip mga ginikanan o mga anak, magtutudlo, servant leader, pari o uban pa, importante na ikaayo ang pagpamati sa Dios. Diha sa kahilom nga kita makig-uban kaniya. Ikaduhang punto mga igsuon. Ang kabililhon sa pagpamati sa mga kabus o sa mga gagmay diha sa katilingban. Again diha sa unang pagbasa, gipadayag sa Dios pinaagi ni Propeta Isaías ang iyang plano sa paghiusa dili lamang sa nagkatibulaang katawhan sa Israel, kundili apil usab kadtong walay labot sa balaang kasabutan. Sa laing pagkasulti mga igsuon, ang Dios buot mamati sa tanan. Sa iyang gingharian, adunay luna ang tanan. Dinhi napahayag ng daan ang plano sa Dios sa pagluwas sa kalibutan. Andam da isang mo abi-abi, bisa ni adtong giisip nga langyaw. Pinaagi sa propeta ang Dios miingon, ang akong balay tawgon nga alampuanan alang sa tanang katawhan. Ang pagbasa mga igsuon, nagpahinumdum kanato nga diha di ay sa sinuduhanon nga simbahan. Wala gayoy mahilayo o walay makalimtan. Sama ang Dios, kanunay nga nag-uban kanato ug anda mamati sa matag usa kanato. Aron mahimo usab kitang simbahan nga namamati, importante usab kaayo nga atong mapadayag ang maabi-abihong kasing-kasing sa Dios. Pinaagi sa paghahinog panahon aron pagpamati sa mga kabus, sa mga masakiton, mga biktimas injustisya, ug mga hinikawan silang tawhanong katungod. Mamati unta kita dili lang sa atong dalunggan, atong ipasubay
atong gamiton no ang galunggan o kasing-kasing sa Dios. Ikatulong punto, pagpamati nga naghatod sa pagsaksi. Diha sa Ebanghelyo karon, naghisgot ang Ginoong Hesus mahitungod ni Juan Bautista isip usa ka saksi sa kamatuoran. Matud pa sa Ebanghelyo, siya mao ang nagdilaab ug nagdanag nga lampara. Nahitabo kini tungod kay si Juan namati sa tingog sa Dios diha sa kahilom. Ato nang nahibaw-an si Juan dito sa kamingawan. Usa din is rason nga si Juan tuwa kanunay sa kamingawan. Kay diha sa kamingawan anaa ang kahilom. Ug matud pa ni Mother Teresa sa Calcutta, ang bunga sa tinuod nga kahilom pag-ampo. So sayon kay nato ang makighinabi sa Dios kung dunay kahilom. Ug tungod kay namati si Juan uban ang putli nga kasing-kasing, iyang nailhan si Kristo. Sayon kay niya ang pag-ilah ni Kristo. Ug iya usab nga gidala ngadto kaniya ang mahinulsulong katawhan. Ang tibok miso ni Juan mga igsuon nahatagan o katumanan tungod sa iyang pagpatalighog sa tingog sa Dios ug sa iyang radikal nga pagtubag niini. Tingali mga igsuon, nining tanan nga itong gihisgutan karon, agig panapos, makaingon kita, kung ang simbahan nga mao kita ang katilingbal sa mga binunyagan o Kristohanon, tinuod nga mamati, ang atong katilingban mahimo gyud nga luna alang sa mga samaran ug nahisalaag. Mahimo kining dangpanan sa mga nag-antos ug nawad-an sa paglaom. Mahimong tingog sa mga walay tingog ug sa mga linupigan ug mahimong dalan alang sa mga nahilayo. Sa simpleng pagkaistorya mga igsuon, kung ang simbahan kita kamao mamati, dili lang kita mahasuod sa Dios. Aduna pud kitay pagbatiay no sa usag-usa. Anaa ang pagtinabangay. Ang atong pagpamati mamunga no sa kahiusa. Amen. Mag-ampo kita ngadto sa tong Ginoong Hesukristo nga moanhi sa kalibutan aron pagsaksi ug pagdalas kaluwasan sa tanang katawhan. Sa batang pag-ampo moingon kita, umari ka ug luwasa kami, Ginoo. Alang sa nagpanaw nga simbahan, nga sa kanunay, andam siya nga makighimamat sa Ginoo. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa kalinaw sa tanang kanasuran sa kalibutan, nga ang tanang katawhan magkahiusa sa pagsangyaw sa umaabot nga gingharian sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Alang ni adtong nawad-an sa paglaom, nga ang pag-anhi ni Kristo makahatag kanilag bag-ong kahulugan sa kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon, nga ang atong mga kabalaka sa inadadlaw nga panginabuhi, dili unta makahatag og babag sa mensahe ni Kristo sa atong kasing-kasing. Magampo kita sa Ginoo. Alang kang halangdong Teofilo Kamumot, nga mahimo siyang takos ug mapuslanon alang kanato, ug mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos.
Magampo kita sa Ginoo. Alang sa atong mga kaigsuunan nga nangamatay, makasudong naunta sila ni Kristo didto sa langit. Magampo kita sa Ginoo. O Ginoo, ikaw ang among paglaom sa tanan namong panginahanglan. Kanimo nagdaig ug naghimaya kami sa kanunay hangtod sa kahangturan. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo, aron ang ako kang inyong sakripisyo. Dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Makapuy-puy unta kanimo Ginoo ang mapaubsano namong pagampo og sakripisyo. Ug tungod kay wala man kami kaugalingong pahanungdan, hatagi lamang kami sa imong panabang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami nimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ang iyang nagsingabot nga pag-anhi gitagna sa tanang mga propeta. Uban sa gugmang dili matukib, gimatuto siya sa inahan nga ulay. Gisangyaw siya ni Juan nga magbubunyag ug gipaila siya diha sa pag-abot na niya. Siya ang nagpuno kanamo sa kalipay samtang nangandam kami pagsaulog siyang pagkatao. Aron inigabot niya, iya kaming makaplagan nga nagtukaw diha sa pag-ampo. Puno ang kasing-kasing sa kahinangop ug pagdaig. Busa uban sa mga anghel sa langit, nagsangyaw kami sa imong himaya. Duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadtos iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a. Kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kanidiyo. Sa sabang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto iyang mga tinun-an ug miingon,
Dawata kini pag-inom kamo nga tanan kika niini. Kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang nini ug alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, naghalad kami kanimo amahan ning pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat kami nimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo. Magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto among Obispo, ug sa tanang mga pari, ug sa tanang katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na silang tanan nga mong giampo karon. Malaumon mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang iyang putli nga bana. Uban sa mga apostoles, ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan ha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Maghiusa kitang magampo sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunua luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos.
Ginoong Hesu Kristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ginoo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon, ipakita na to karon ang atong panaginig suunay. Kini ang kordero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Mga pasalamat, salamat sa atong choir, altar servers, auxiliary ministers of Holy Communion, lectors and psalmists, collectors and usherates, sa ilang mahigugmaon ug makanunayong pagpangalagad. Salamat usab sa atong mga sponsors, ang local government unit sa atong lungsod sa Mingnanilla, pinanguluhan ni Honorable Mayor Attorney Rajib V. Inad, nila ni Mr. Arthur and Mrs. Christy Espina. Salamat usab sa atong mga offerers gikan sa mga kapilya sa Barangay Zone 1, Barangay Kalahuan, Perpetual Dawn Rosarians, uban sa Sangguniang Barangay, sa atong o Barangay Pinaluhan ni Barangay Captain
Samuel Sidano. Mapasalamaton usab kita sa atong main celebrant nining Santos nga misa nga si Reverend Father Benjamin M. Traso, ang atong team moderator. Palihog Manindog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin kaninyo og sa inyong banay ang labing makagagahom nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dado nato ang gugmag kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.